Voluntaryong misurrender ang usa ka mangingisda nga naa sa listahan sa most wanted persons sa Zamboanga Police Station 10. Dihang naabtan siya sa mga personahe sa Lamitan City Police nga nagdala sa iyang warrant of arrest sa iyang gitaguang Pinoy-anan sa Setyo Abing-Abing, Barangay Bulanting, Lamitan City, dinhi sa probinsya sa Basilan. Giila sa Lamitan PNP ang sospechado nga si Sulaiman Edelior Sarmiento, 45 anyos, usa ka mangingisda nga kanhing residente sa Barangay Limpapa, Zamboanga City, nga nagtago-tago tungod sa kasong frustrated murder nga gipasaka batok kaniya. Matud pa ni Lieutenant Colonel Arlan de Lumpenes, hepe sa Lamitan City Police Station, na corner kuno si Sarmiento sa mga operatiba sa Zamboanga City Police Office o sa mga pulis Lamitan City kagahapon, Setyembre 27, hinungdan nga misurrender na lang kini. Si Sarmiento kanhing nagpuyo sa Barangay Limpapa sa Dakbayan sa Zamboanga ug milayas kini ug nagtago-tago tungod kay gipangita na sa otoridad. Giilang top 3 most wanted person si Sarmiento nga dunay criminal case number 49944. Ang warrant of arrest ni Sarmiento gipakanaog ni Judge Shini Chong Cañete, ang presiding judge 9th Judicial Region Branch 35 sa Zamboanga City. Og warrant of arrest gipagawas ni adtong Marso 21 niining kasamtangang tuig. Ana karon si Sarmiento sa kustodiya sa Lamitan City Police Station, human kini gidala sa Lamitan District Hospital para sa physical ug medical examinations, samtang naghulat og balik og presentasyon sa nag-isyu nga korte sa Zamboanga City. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.